Nasikop sa Minglanilla Police Station ang itumbok nga mangingilad kansa mudos mo patibuok sa binandol nga kwarta sa mga money remittances. Usa ka insidente sa pagpangilad na hulikam. Ang report ni Femery Dumabok. Sa kuha sa CCTV footage sud sa cellular shop, makita kining lalaki nga nagbitbit sa binandol nga tag 100 pesos nga gipatibuok. Gitunol kini sa suspect sa cashier ug makita usab nga gihatagan og tag 1,000 ka pesos. Matod sa mga pulis, iphon kunuhay ang kwarta apan paspas ang paglihok sa mga kamot aron makakuha sa pipila ka mga kwarta. Ikakuha na ikalipat kuhaon ni balik yang kwarta, no? Yang usually yang pag-igon ni nga mga tindahan kanang mura siya may sad siya ganang kuno iya mang ma-identify ka ng mga bago pa mga tindera mga tanga-tanga pa mo ni ang mga usual nga target. Gilagway sa kapulisan nga usa kini karon sa mga misiaw nga modo sa pagpangilad ning Bermonds. Niadtong Lunes sa hapon dihang namiktima na unta sa money padala na may ungan siya sa iyang biktima hinungdan nga nakapangayo dayon siya og tabang sa kapulisan nga mahinungdan sa pagkasikop sa suspitsado. Gilang suspitsado nga si Alcher Pangaan, 48 anyos, taga Cagayan de Oro, kinsa nihimakak sa pasangil. Wala man, kukuha ma'am. Ipaghatag ko ma'am. Nadala siguro na ako ma'am. Wala nakukuha ko kabalo. Upat na ka-establishmento ang nahimong biktima ni Pangaan nga niduol sa police station. Nasuta nga mang-igway na usab kini sa mga establishmento sa Toledo City hangtod na sa Mandawi City. Usa sa mga biktima naabtan sa JMR TV Balitang Bisdak nga midangop sa Minglanilla Police ganihang buntag. Sa inisyal nga investigasyon, dulaan sa 50,000 pesos ang nakuha sa suspect. Samtang nakanusab kini og pinakiting gidudahang shabu. Niya usab laing modus nga gipabantayan sa mga pulis. Switching ang usa ka tawo mopakita na siya og kanang bali man sila kining mopalit og imong tindahan, mopalit og 1,000 pesos pagkaman. Ang katong 1,000 pesos that is original. Unya ang palito ng item is 100 lang, ana, pagkaman, kuhaon ito nagbalik, ipulit itong 500 na fake. Uba ni June Sulon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.